Nakatubag na karon sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang usa ka tulisan og kawatan og adik atol sa gilusad nga follow-up operation sa kapulisan sa Police Station 1 Divisoria. Kini human nga ang adik nga suspect na knowledge diha sa Iselina Bridge sa Cagayan de Oro City. Diin subay sa report ka dunay usa ka dalaga ang matod pa nagbaklay diha sa tulay og nagpangitngit ang suspect nga mura og kalapanit aron matod pa nga dili makita sa biktima og sa pagduol niini kalit lamang kining ni bunot og hinagiban dungaan sa tuslok sa kilid sa biktima og miingon ang tulisan nga tulis ni hinungdan nga wala na makapanapo ang biktima og gihatag niini ang iyang gamay nga mga kwarta og matod pa ang iyang baratahon nga cellphone aron nga dili maangin ang iyang kinabuhi nga daghan matod pa ang nagmahal. Dali dayon kini nga naglusad ang atong kapulisan sa follow-up operation og aron usab nga masikop kining naiskutang suspetsado og didto nakuha sa iyang posisyon ang kwarta og ang cellphone nga baratohon ngadto sa suspetsado og matod pa nakuhaan pa sa gituhuang syabo ang naisgutang suspek sa pagkakaron ana-ana nagpitok-pitok sa ang iyang mata sa Maharlika Detention Cell human sa iyang nahimo gasalaod. Aron dili tulison ang imong paglawas sa nagkarayang balatian abagis pagtumar sa D3 Bayo gikan dinhi sa sentrong bahin sa siyudad Cagayan de Oro. Ako si K5 Rikim Sulita para sa kampiyon sa balita serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.